Sa ato karon nga kasaulugan, kasagaran ato manggitawag kining pitsado sa Pebrero nas andan nga gitawag nato og kapistahan sa Birhen de la Candelaria. Pero ang kapistahan sa ato sa official title sa liturgy gitawag siya og the presentation of the Lord in the temple. So the presentation unya nganuman nga kini nahimo siyang tawag nato atong kinaandan is Birhen de la Candelaria. So ato tan-awon nga kining paghalad sa Ginoo ngadto sa templo, kung naminaw kita sa unang pagbasa, giingon ni propeta nga muadto ang Ginoo sa iyang templo. O didto kung muadto siya, mahayagan ang tanan nga anaa didto, makabaton sila sa kahayag. Unya miingon dito sa Salmo, ipataas ang imong mga ganghaan, ablihi ang mga kultahan, aron makasulod ang Ginoo sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, siya mao ang Ginoo. Sa atong pagbasa karon, sa ikaduha, miingon dito sa sulat sa mga Hebreo, nga si Jesus miambit sa atong pagkatawhanon, nakabaton siya og lawas, nakabaton siya og dugo, bayhon nga tawhanon, pinaagi sa iyang inahan. Busa, sa ingon niini, giluwas kita niya. Luwason kita o giluwas kita niya diya sa iyang halad sakripisyo didto sa krus. Pagkatapos sa atong ebanghelyo karon, atong gipaminaw ang pag-adto sa mga ginikanan ni Jesus, sila si Jose ug si Maria, gidala ang bata ngadto sa templo aron pagtuman sa balaod nga gisugo sa Dios pinagi kang Moises nga ihala dito sa temple ang panghanayng lalaki. Now, kung mao kini, maminaw kita sa mga pagbasa karon, giingon nato nga pag-abot dito sa templo, kini di ang paghalad sa Ginoo ngadto sa templo, mao di ay usab karon ang pagpakighinagbo niya sa iyang katawhan. Gitawag siya og encuentro. Encuentro, dili Bisaya nga encuentro, Espanyol. Kaya ang Bisaya nga encuentro, gira man na. Kanang pinusilay na sa batok sa malag kontra. Encuentro, buti pasabot nga, pakighimamat, pakighinagbo, mao nga si Simeon, o kato si Propeta Ana, miadto sa templo, ilang gikugos ang bata, misulti sila mahitungod ining bata ngadto sa mga tao nga didto sa templo in the time. Kung ato siyang tan-awon nga mingon si Simeon nga, Ginoo, gituman mo na ang imong saad, nakita na nako sa akong mga mata ang imong gipanaad nga kahayag, ang imong kapanaad sa kaluwasan, kini siya usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo. So iyang giingon nga kining bata nga si Jesus kahayag nga magpadayag sa dalan sa Ginoo ngadto sa mga dili Hudiyo. Unya si Maria mao ang nagdala niining maong kahayag. Now take note, usually ang magdala sa kahayag mao magyud ang inahan. Si Maria nagdala sa kahayag nga mawalay lain kundi si Kristo ngadto sa kanganhi sa kalibutan. Sa iyang tiyan 9 months siyang gidala. Unya sa pagkahimugso ni Jesus, gidala usab ni Maria si Jesus nga mao ang kahayag sa iyang mga bukton. Mao nga karon gitawag si Maria Birhen de la Candelaria o Birhen sa kahayag. Kay ang iyang gidala nga kahayag si Kristo. Sa ato pa kung magdebosyon kita sa mahal nga Birhen Maria, ang makita nato ang kahayag nga iyang gidala, ang kahayag nga iyang gikugos, kana walay lain si Jesus. Busa sa ato karon nga pagdagkot sa kandila sa pagsugod sa santos nga misa, inganta nga kini di ay mao ang napagtimaan sa atong pagpakighinagbo niining kahayag nga mao si Jesus nga gidala sa taguangkan ni Maria for 9 months og gikugos niya sa iyang mga bukton og mao'y nagdanag kanato og sama sa atong simbahan, sama sa suga, kini ba kung patyo nato ning suga ngit-ngit,
Pasigahon nato ang suga sa simbahan, walay si bisan kinsa kanato nga dili makaambit sa kahayag gikan ni anang suga. Now ing ana pod nga sa pagsulod nato karon, pagdagkot nato sa kandila, buot natong gipasabot nga ikaw ug ako kitang tanan nakaambit sa kahayag ni Kristo. Sa pag-anhi ni Kristo sa simbahan, sa atong pag-anhi din sa simbahan, pakiginagbo kang Kristo, walay si bisan kinsa nga dili makaambit sa kahayag ni Kristo. O kining maong kahayag nga naambitan nato, ani anak kanato, ato nang gipapuyo kanato. Mao na nga moingon si Kristo, kamo ang kahayag sa katawhan. Nag-ingon ka nato ang Ginoo, kamo ang kahayag sa katawhan. O karon, unsaon nato nga mahimo kitang kahayag sa katawhan sa atong kaugalingon nga kaya katilingban pamilya, mingon siya, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayod mahatago. Sa sumpay, busa ipadan agayod ang inyong kahayag. Aron, makita sa mga tao ang inyong mga maayong buhat. Dusato pa, kinideng atong liturhiya sa paghalad sa Ginoo dito sa templo, nakighinagbo kita. O kay kita nakighinagbo sa Ginoo, makaambit kita siyang kahayag. O kay kita nakaambit kining kahayag atong madala sa atong paggawa sa simbahan, madala nato kining kahayag og atong idagkutan usab ang kahayag sa atong mga silingan, ang kahayag sa atong mga isigkataw, kahayag kandila nga nangapawong na tungod sa kangit-ngit sa panghitabo karon. So mao na nga ang matag Kristiyano is a lighted candle of Jesus. Una karon pong adlaw, gisaulog nato ang World Day of Consecrated Life, no? World Day of Consecrated Life. But ipasabot consecrated and religious life. Adlaw nga gigahin alang sa mga relihiyosa, mga madre, mga brothers, mga padres, mga relihiyosa, mga misyonero, consecrated life. Karon pong adlaw magampo kita alang kanila nga mikonsagrar sa ilang kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo, sa pagdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa uban, pinagi sa ilang pagpuyo sa ilang charism, pagpuyo sa ilang spirituality, o sa pagpuyo diha sa mga pagtulunan ni Kristo. So atong tan-awon nga World Day of Consecrated Life and Religious Life, mao pod di ay karon ang panahon sa pag-ampo nga daghan pong mga batan-on nga mahimo nga mo join, mo appeal sa ilang mga tagsa-tagsa ka community aron padayon nga ang kahayag ni Kristo dalhon nato bisan ngadto sa laing mga nasod. So mga igsuon, kining maong selebrasyon sa pagdala sa mga ginikanan ni Jesus, kang Jesus ngadto sa templo, pagpakighinagbo nato og atong pagdawat kaniya na kahayag sa kinabuhi. Maglakaw kitang tanan diha sa kahayag ni Kristo, dili kita moapil sa mga pagdinautay karong eleksyon, dili kita moapil sa paghimo og fake news, dili kita moapil og mga pagsulti og di may sakto bahin ni anang tawhana. To tell the truth is not destroying, but to make a lie against that person is evil. Manindog kitang tanan